Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na punta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 22 na kini sa bulan sa Enero tuig 2025. Ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino na uli na siguro. Gahapon na uli na may mga gahapon sa hapon, Martes na uli ko mga alas 5 na siguro to, no? And then Merkules, ana ni ana meron mahigala, no? Ni ana mi karon sa ako na ako sa akong assignment sa Ayungon gani ni ana ko ron sa kuan. Ni ana ko ron diri sa ako ang mga barangay masses kay Merkules man ron. Ala no. Padayon ta sa ato ang mga buhatonon ini kabudtuhon ug ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ini kabudtuhon. Cardinal Jose Advencula urges families to be instrument of hope. Nangahawagan karon ang talahurong Cardinal Jose Advincula, ang Arsobispo sa sa Archdiocese of Manila, nga himuon ngadto sa mga pamilya, no, nga mamahimo silang instrumento sa paglaom alang sa tanan, no? Atol kini sa usa ka panagtigong uban ang mga membro sa Couples for Christ, no? Gani ni nanudlo pagyud kini si Cardinal Advincula nga matud pa niya, there are so many reasons for discouragement but there are also many reasons why we should not give up. No? Sa ito pa niingon si talahurong Cardinal Jose Advincula, daghang kayong hinungdan ngano nga daghang kayong mga rason ngano nga ma-discourage kita sa atong pagtuo, pero daghan po kayong mga rason ngano nga dili kita muundang sa atong pagtuo. Dala no, manmarayan kita gari kita sa balita gikan sa Vatican. Investing weapons to kill is madness. So mao kana ang gisulti usab sa itong talahurong Santo Papa ngadto sa delegasyon from the Catholic Foundation of Verona in the Consistory of the Hale. No, mao kana ang gisulti sa itong talahurong Santo Papa, ningon siya nga kung ang imong kwarta, no, imong gastuhon alang sa pagpamalit og mga armas nga makapatay, usa ka na ka klase sa ka problema sa usa ka na ka kabuang. Ayan, no, sa tupa usa ka na sa paagi sa pagpakita nga wala ka ni gamit sa imong mayong panghunahuna, no? Madness, no? Investing weapons to kill is madness. Okay, padayon ta mga igala sa ato nga mga buhatonon ini kabudtuhon. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad adlaw karon nga Miyerkules. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra kay ko, Padre. Ikaw Mr. Cheng. Ay ako ra ko, Padre, no. Very good. Ako dahil yung timbayaon og may mudto may igala ang ato ang ako mga classmate din na sa Sikihor, si Father Obing Masyon din na sa Himalalod, si Father kining Dami Hiramis o na dinha sa kining Batinggil, si Father Tonton Arnaiz. Ako mga classmates sa Cebu, si Father Omen Mahusay, no, si Father Kipling Agravante, si Father kining One Rosaroso, no, si Father Rosdel Noel, no, si Father Milton Medida, si Father Glenn Banson, si Monsignor Tingting Angkahas, no, si Father Rosdel Noel, si Father Jojo Anore, no, si Father Rom Narca, Father Joey Balsinia, Father ingon man usab si Father Mario Atienza. Ayan, no, kumusta na nga akong mga mga amigo, natural amigo mo gina, no, ang akong mga igsuong mga kaparian, nga akong mga classmates, no, mga classmates mga higala, no, nga
naana po rin taon yung tagsa-tagsa ka mga assignments siya. Gulang-gulang naman sa June may. Ako nga daan, hapit naman ko mo retire. Retireable naman ko. O, yan, o. Rin na tayo mga igalas sa tuang Saint of the Day. Bueno. Ang atong Saint of the Day karon matod pa diri sa atong list. Tahan, January 21. Walay lain kung dili si January 22 na higala. January 22 mao si San Vicente Diacono, no, Saint Vincent Deacon. Namatay na nakuang kini siya, no, kini San Vicente Diacono na arrested kini siya, no, nagidakop kini siya sa panahon ni Emperador Decius sa Roma. Gipasakitan, gi-tortured unya gipugos pagpakasalikway sa iyang pagtuo in exchange of his life, but he refused and so is tortured to death. So karon no, nga to ang santo karon mao si San Vicente ang Diacono, Saint Vincent Deacon. Ayan, no. Tala, no, padayon ta sa to ang mga buhaton ni ining kabuntuhon. So daghan kining Kristiyanos na higala, no. Daghan kay mga pagsulay, pero wala ra nay problema. Tungod kay ang Ginoo kanunay man nga kuan ka nato, nag-uban ka nato. O ari na ta sa lain nga mga pangutana. Father, problema nimo diha. Kana bang fiesta sa among barangay, gausab-usab man ning pizza kada tuig. Well, anyway, kining fiesta man gud nato in honor man gina sa atong patron saint or an event, no? Mama Mary baron ug alaing nga mga problema na problema kanang mga lain nga kanang santo or santa. Dili ni siya munang mag-usog-usog kay usahay manggod. Doon naman goy mga pista nga i-timing og ikatulo nga Domingo sa bulan, ikaupat nga Domingo, ikaupat nga Sabado sa bulan. Muna nga usahay mag-usog-usog ang pizza. No, pizza ra pod, pero ang adlaw maura, no. Doon na pareho sa Cebu nga ikatulo nga Domingo sa bulan. Doon na po uban nga ikatulo nga Sabado sa bulan sa Enero, no? Muna usahay nga makaingon kita nga gausog-usog. Pero mo na gina siya. Pero doon na po uban nga dili ka na mo rason, no? Labi na gyud sa kapilya, no? Barangay fiesta kay doon na manggoy ang ilahang pong pananaw sa fiesta, i-timing magud sa ilahang birthday. No, muna nga mag-usog-usog ang pizza kay dili man pod permanente ra panalitan. Sa sunod tuig i-timing na po nato sa kining adlaw na tawhan sa apuhan, no, chapel leader. Dayon pagkasunod na pong tuig i-timing na po nato sa adlaw nga natawhan sa apo. Muna mag-usog-usog, no. Ang uban pod sa kining anak, no, muna mag-usog-usog kana may dili eksakto. Muna ato nang i-discourage ng ingon niya na kay pista man na para man na sa santo. Pero kanang mag-usog-usog ang pizza tungod kay gitiming lagi sa ikatulong Sabado, ikaupat ka Sabado, ikatulong nga Biyernes, something like that. Valid na siya, okay na siya, no? Bisag mag-usog-usog ang pista. Pero usually ang fiesta mag-usab-usab ang pizza kalagmitan, pizza mag-usog-usog gina. Dili ang pizza ang adlaw. No, pero ang pizza maura gina siya. No, klaro. So ang dili eksakto ana kana bitang inyong himuon nga ang fiesta i-timing sa birthday, no? Birthday sa bata. Okay, no? So dili na pwede. Ano, kinahanglan nga ang ipistahan nato ang patron, dili ang ato ang apuhan o ang ato ang gitawag nato apo o anak ha, klaro. Lain pangutana, Father. Kana bang magdebate kabahin sa Biblia unya ano man mo kabantay nga mura magsining kahay man? Dili ba daw kita magkasalaan? Well, anyway, para nako debatihan ang pulong sa Ginoo ato gyud usang puy-an sa atong kinabuhi ang pinakasentro sa pagtulunan, mercy and compassion. Ayan, okay. Basin baya kung na-memorize na nato ang Biblia kay para isangka sa para atong isangka sa mo debate nato, pero igo na po natong gi-memorize, wala nato po mas mayo yun, no? Sabot pasabot nga sa gihimo nga pagdebate, dili kini aron nga maglinupigay sa mga baruganan kay kuan man matud palagi dili man naangay nga maglinupigay kita, no?
kung panalitan og ingon ni ana ang ilahang baruganan pag interpretasyon sa Biblia, ila sana, no? Dili laman nato na supukahon, no? O nakita nato nga dili na mao apaw na lang ipakita pinaagi sa buhat. Dili na lang ta mag-away, no? Kay lisod man ang mag-away na ta kay murag nawala naman ang solemnidad sa pulong sa Dios, ang kabalaan sa pulong sa Dios. Kay ising-kasingka naman. No, klaro? No, sa kuno ginaingon, kanang magdebate ta, magtawag na to, dili mo gyud ta angay ganan ang debatihan, no? Angay ana ato ra yung puyan sa atong kinabuhi, no? Dili ra nato na siya debatihan. Nahala, no? Wala yun ta laing pangutana. Pangutana. Okay. Hello. Akong silingan, sige na makagpamantay si mo silingan na sister. Akong silingan nga laing sikta, giingnan ko nga kana ko nung krus, iya kuno na sa panulay, kay diha man kuno namatay si Kristo. Dautan kuno ng krus. Ngano naman daw nga dautan naman na, no? Kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo nga sa Korinto, Kapitulo 1, versikulo 18, mo gini siya ang basic, no? Kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayan ni Kristo sa krus, binuang alang ni antong wala maluwas. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 14, apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. Sa atong panabot, ang krus, ang pagpanguros sa ang krus, usa ka pag-ampo o ekspresyon sa atong pagtuo sa Dios, no? Pagsalig sa Dios, pagsangpid sa Dios. Example, sa una si Manny Pacquiao sa Katoliko pa na, no, kada gina-rounds nanguros na, no. Pero karong nadili na siya Katoliko, di na siya manguros. Katong pagpanguros niya sa una, expression man to sa iyahang dakong pagtuo sa Dios, no. Gani kung atong tanawon sa kasaysayan, no, si kuan ba si Haring Constantino ba, no? Haring Constantino matud pa sa kasaysayan gipakita sa usa ka vision. Dili pa siya hari ato. Didto sa kahangina sa langit, sa kapanganuran, doon na siya nabasa nga en hoc signo vinces, no? In this symbol you will conquer. No? In hoc signo vinces. No, muna siya. No, muna sa iya hadaing dam ko. No, na iyang kining nakuan, iya kining gisunod muna nga ang iyahang pagpakigasidang subay gyud sa krus ni Kristo, no? Iya kanang napamatulan dito sa Battle of the Milvian Bridge, no, nga diin nagmadaugon sila, no? Mo kana ang gisaysay usab ni Eusebius, usa ka kining matud pa kanang historian ba, magsasaysay, no, historia, no, magsasaysay, no. Ala, no, kasong dili na siya, dili na kanang dili daotan ang cross, no, kay expression man na sa atong pagtuo. Ug gani sa unang sulat ni San Pablo kapitulo ngadto taga Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, ang mensahe mahitungod sa kamatayan ni Kristo sa krus binuang alang ni atong wala maluwas, apan alang kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Abay, no, dinhi na lang una kita kutob, kulang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.